Metro Cebu Water District or MCWD. Pausbaw og 23 pesos. Gabayranan sa mga residential water bills mga kaigsunan. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni Katropang Almi Mata. Live report. Gitunan sa Metropolitan Cebu Water District ang paggamit og mas barato nga groundwater aron mapakunod ang gastong masiguro ang supply sa tubig sa Metro Cebu. Sumala ni MCWD General Manager John D. X. Lapid, prioridad sa ahensya ang pagbuhi pag-usab sa Water Sourcing Committee o pagpalapad sa paggamit sa deep wells. Din ang gasto sa tubig ang 15 pesos kada cubic meter, itandi sa 73 sa pesos kada cubic meter sa bulk water gikan sa pribadong supplier. Nagplano usab ang MCWD nga makigtambayayon sa LGUs o pribadong sektora sa pagdevelop sa groundwater sources nga dili kinahanglan og bag-o nga property. Ang pagbaling sa groundwater kabayan sa lakang sa ahensya aron paayo ang pinansyal nga kahimtang. Samtang na-deficit ang ahensya sa sayong bahin sa tuig, nagpakita na kinuog ang pagkunod sa pagkawala o gilauman nga mo positive sa ulahing bahin ning tuiga. Gipay maluusab nga dunay gamay nga pagtaas sa rate nga giaprobahan sa Local Water Utilities Administration nga posible puno og 23 pesos sa residential bills apan ang cost saving measures makapamino sa epekto niini. Mag-install usab ang MCWD og dugang deep wells sa Cebu City ug nagtanaw usab og proyekto sa Mandawi ug Lapu-Lapu City. Ang groundwater mas likon sa ugang nga panahon na sama sa El Nino kay dili kaayo nakadepende sa uwan. Gipanikamutan usab sa ahensya mapakunod ang non-revenue water nga nagkatidad og 20,000 ka cubic meters adlaw-adlaw o kapin 6 million na pesos nga pagawala kadlaw-adlaw tungod sa lika, illegal connection ug dili tukmang meters. Nagplano ang MCWD nga ilisan ang mga daang mechanical meters o rehabilitate ang karaang pipelines nga sobra na sa 30 ka tuig. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa panlawas, inumong Santhona Plus Gold. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini yung katropa Almi Mata, XFM News. XFM report.